What's up mga kos? What's up mga ka... Ang dulat mo pitawagon ano kayo. Comment na lang kamo dili ubos kon ano tiyo mangupay. Yan tiyo karuyag tawagon. Mga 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 So iton ato pag-i-restoryahan na. Iton pipito nga sugo itpag inom. Wow. Ano? Okay ka? Number 1. Siguraduha nga habalay it pag-uli. Balay ko na ini. Diri kay bisan din ka makaturog toy. Kaya no? Log yung balay? Damot yung balay? Ha? Puklat. Ikaduwa. Inom diretso ngadto hatiyan. Inom diretso ngadto hatiyan. Ginagawa mo. Diri kay wala ka pa. Ano? Nabati ka? Ha? Upaya? Tulo. Ika? Tulo. Ayaw kama bagi. Ayaw kama bagi. No. Kay diri ini picnic. Nga diri ini pangaon. Ano toy? Food trip. Diri ini food trip toy. Lorong ka. Kaupat. Ikaupat na. Kaupat. Kaupat. Ayaw nga permila inom nga inom. Nope. Ito kamot. Amot luwat ikaw. Ambag ba ambag? Ambag. Paano mo nasabi? Ngayon, palit galuwat ikaw. Pwede lang. Kay makuri na terminala kita ni libre. Di ba? Ang pagdadaanan kita. Bisa tagdirigyo. Pero kung kiniimbita ka na, pwede ka di umamot. Palit bagi. Chichireya. Niya biskwit. Walang masyadong natawa. 5. Kalima. Sarit hinti uli. Sarit hinti uli. Siya na? Sarit hinti uli ka. Yoy. Kadin ako. Malin ako. What the heck are you talking about? Siyempre. Bisan diri mo na kaya. Ayaw galot pag ninja. Diri kay mag-ninja ka diri. Wop. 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 Ano? Malayang galot ito nyo, babayaan lalar ko. Gabi na nauusa na lang. Nag-uusaan ka na lang, tapos babayaan ka pa. Maduduwa na lang ka mo, tapos babayaan ka pa. Malain. Sari, hinti ulit. Ikaunom. Ano to? Ayaw, pagpaihaa, itbaso. Araw ko pa rin. May nakag-istorya rin. A few moments later. Nabisan ano lang, na istorya. A very, very long time later. Ayaw pagpaiha at baso ay imo. Kay may daibaw nag-uulat.
labi na kon mga bagang panuuhawon iton. Ano? Diretso pa sa largo. Nope. Maob inom, tas pasa. Ano? Ngan? Ikapito. Kapito. Pinaka-importante niya tanan. Ayaw. Pag suka. Run. Gulat ka, no? Barok kay ano? Kay makakarag itong bagi. Makakarag ito rin nun. Karag-karag doon tuba. Dahil pagkabuhos sala. Abawal, ayaw pagsuka. Kaya makakarag na tanan. Makakarag itong kinilaw. Wow! Ginagawa mo! Wow! It bagi makakarag. For sure. Pati rin nun. So mga Asyan to ang pitong sugo ito pag inom na dapat naton sundon. Ano? Ngayon, may dagay nagpapashoutout niyan kan Jeron Sabas. Shoutout tayo mo ha. Maraming salamat sa pag-commentan last na video. Itong mga karorayagong pa magpa-shoutout, comment lang mo dito boss itong comment section para ma-shoutout ka kamo itong sunod na video. Ano? Di pa kumaharang ko na itong sunod na video basta maghihimo ako largo. Ano? Tapos komentahan ang mga karagi ko nang tawagon itong magkarita kung may daman pag magkarita. Ano? Bye!